sin against God. Nababasa diya sa chapter 20 sa Exodus verse 11. Ang napulo ka kasuguan sa Ginoo, gi-divide kini, gitunga kini sa duha ka matang. Ang una mao ang sala batok sa Ginoo. Ikaduha, ang sala against your neighbor. Diba? Basahon nimo. Tanawon na to. Exodus chapter 20 verse 11. Ingon ang verse 11. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay siya sa ikapitong adlaw. Busag gipanalanginan sa Ginoo ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan kini. Now, kung kini nga statement sa Ginoo, usa ka pamatuod na kung ikaw magasupak sa kabubuton sa Ginoo, it is sin. And in verse 12, nag-ingon siya, tahura ang imong amahan o ang imong inahan aron mataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo sa Ginoo. Oh. Tanawa. Against your neighbor and against your kanang imuhang mga kaubanan. So, ingon riya, the root of sin, another one, the root of sin is, unsa man? Temptation. Unsa ba gyud ang pinakaugat sa sala? Unsa pinakaugat sa sala? Sinugdanan sa sala. Temptation. Ano nakasala si Adan, si Eve sa Garden of Eden? Because, gitempt sila. Gitintal sila ni Satanas nga nagkapyot-kapyot dito sa kahoy. Nga naglatay-latay siguro sa nga. Atong bitay na itong maos Satanas. The root of sin is temptation. Anything that influence you to disobey God. Sa daw? Bisan unsa nga maka-influensya kanimo sa dili pagtuman sa Ginoo, sala. Anything bisan unsa nga maka-influensya kanimo sa pagsupak sa Ginoo, kini siya usa ka sala. Kung ikaw gitintal o kana nga pagtintal mao ang pagsupak sa Ginoo, anything unsa man siya nga klase nga pagtintal, as long as kini pagsupak sa Ginoo, kini siya usa ka sala. Kaya hinumduman nato si Adan ug si Eve, asa nagsugod or sa hinungdan nga nakasala sila. Ang hinungdan tungod kay gitintal sila, nagsugod sa temptation ang tanan. Gitintal si babae ug ang babae mitintal sa lalaki. Sa lakto da pagkaistorya.